Mga kalampusan sa pagdumala ni Cebu City Mayor Edgardo Rebella sa Dakbayan Sugbo sa usa ka tuig gibida karong hapon atol siyang State of the City address kung suka pinaagi usab sa social media live streaming. Una niyang gisgutan ang nahimo sa natad sa edukasyon pinaagi sa pagtukod og mga tunghan. Gituki usab ang flood control program sa pagigtabayayong sa ubang ahensya sa kagamhanan. Hinuon, iyang gipakadakaan ang pagpakigbatok sa dakbayan batok sa COVID-19. Bisan sa kadaghang kaso sa COVID-19 na paniyahang gipadayag, kami abot usab sa 58% ang recovery rate. Kabahin sa programa ang pagtukod sa mga quarantine facilities sama sa BIC, Cebu City Quarantine Facility o Project NOAA. Bisan sa pandemya, naningkamot usab ang dakbayan nga matutukan ang panginabuhian pinagi sa pagbukas o mga trabaho. Nanawagan ng mayor sa taga-dakbayan nga maghiusa o ipadaplin ang politika aron mahatag ang tinuod nga serbisyo sa mga Sugboanon.